Uy, Ginoo ko, uy! Welcome to my vlog! O, diba? Pero mga bashers and friends, na ako dito today sa Barangay Kalilik, Sibutad, Zamboanga del Norte. Maadto mi sa Tangke Falls, dito sa Sibutad with my friend, Sir Chucky. O, diba? Huwag akong co-vlogger. Hello, Hello, madam. Good morning. Hello mga madam, good morning. Wala, oy, ako co-vlogger. O, dapat siya. Di siya palupig di Di ay. ami karon sa Barangay Kalili, kay mga dumi sa Ay, at katungkuan From Kalilik to, Barangay Kalilik going to Tangke Falls, na siya sa mga 10 to 30 minutes of walking. Pero magdala mi og karang stick. Kay naman ko rin talibantang dito nga snake. Basig mabite ang mga legs. Mangita sa big stick kay Ginoo ko ba nila panlaban sa halas. Ay wala di ay. Hello, good morning. Magkwasa ko sa ko Omega. Hello, labi kina mga flowers. Hi te, good morning te. Say hi. O si ate ang ko under Muse sa Barangay Kalilik. O diba, gwapa kayo siya. Dinaslay ginitawag ta nga fruits o tambish. So magsugod na may karon og walking pa doon sa Tangke Falls. So bye mga bashers and friends, see you later. Magsugod na may lakaw guys din. And among tour guide okay na si stick. Dili mi kapuyon sa among trekking. Ang among kahadlokan kay ang talibantang halas man kay manggukod magudaw ko nooy. Dun sa wala na, bahit paglakaw na may hala na mo. Oy Ginoo ko. Ano sa na lang man. Hinay kay wala. ya kay day ma-absent ta aning kalakihan. Hinay kay wala ka among tour guide kay mahadlok na siya. Pagdali kay ma-absent ta aning kalakihan sa halas. Pero ako mo na ni makadugay sa among trekking, kay sige walking sa dalan. Ayun na lagi ana-ana. Ako disturb ko na. Dapat focus ta dai. Kay pa diri mo kuha ang talibantang. Di ba? Unsa na talibantang dai manuktok og. Manuktok magkukumportahan ang halas diri. Mga upuan kanang Panihapon. Ginoo ko oy. membro mo ko na sa shop. Dili mi in fairness, going to Tangke Falls kay suminto man ang karsada, pero malangan mo mi kay ang halas magpudaw kuno. Wala na lagi on, dati ganion Lagi bitaw. Uy, may paiyang Bye. Happy na mi maabot. Pasurod na mi karon sa Tangke Falls, sa dugog na mo ang tingog sa water. Lamig ang water kuno kay very clear. Blue, jud ko ni auntie ganina. Turquoise blue. Pero mga basher, kamo na spell out sa turquoise. Ay nakiko tagag problema please. Kay kapoy mag-vlog. Di mag-walking pa. Man ang falls. man ang giun. Hala, di ka na mga hagbong ani? Man siya. Matigilahos na. Ikaw, Ikaw may suggest ani, ikaw dyan mag-una. ikaw sige na. Hello, my vlogger friend. Mahuman dyan. Saka rin ito, steer. Gown. Kay mag-guest vlogger pa man siya. Kapoy among tour guide today. Kay pagdali. Saka na tour guide. Dito sa taas. Guide na to karon uy. Kana imo ang cellphone ko, imo pa nang ko dito na problema. Busy ka vlog magupod oy. Sige ba ko nag-shock Kay una ikaw bay tour guide. Mura dyan yung madungog diri mga tingog sa gangis. Hala kay na lost di ay me. So maghimo mi ka mo kagalingon nga trail karon. Oh, go saka ma. Ay, puri buyag.
Oh, di ba? Muna siya lang Tangke Falls. Pero, o di ba? Lami kayo, o. Lagi ito na siya, o. Sa taas, sa agi, ana. Sige na, go. Saka na, ma'am. Saka na, ma'am. So karon kay na lost me, maghimo mi kamo kagalingon nga trail. Oh, di ba? Pero hinay lang kay ang bato day live wire. Upo lang kamay mga besh. Hinay lang kay danlog man kaayo ang kuan. Bato. Karon panaog na mi sa Tangke Falls. Kumusta ra mo mong duha? Lagi, oy. Pero okay na siya kay. Okay ra ang dalan. Madala ra, oh. Diba? Go. Saan na? So, naabot na mi. Uy, napira ko ilain ani. Mata mo agi pa. Dahil maagianan po, oh. Hindi pwede mo. Mo naman ni. Ha? Mora ni siya. Dapat magro sa taas dito, oh. Wa bang gumit tour guide, oh. Kami na rin mag-tour sa mga self. O, diba? Oh. Oh. Ang sama, lavan. Oh. Yes. Namin sa ibabaw sa falls. Tumato mi sa ubos. Unsan ni? Sige no. Sige na. Bye. Oh, di ba? Lami kaya mong view for today. Good morning! Hi! Oh my God! Wala ko na-expect din sa Tangke Falls ka na artista! Hi! Welcome to my vlog! What's your name? Yeah, go! Hi! Kumusta? Kumusta ang trekking? Morning! Oh, hello! Welcome to my vlog. Nag-lunch for today. Hurap ta, guys. The sexy kasi kuha na mong kuhaan. Ako vlogging a friend, yes. Lami kayo mo sundan, guys. Lami macaroons. Oh, shalan. Nangka. Yeah, thank you so much, my friends, sa macaroons. Special mention to my bestie, Duchi. Lamigas ang macaroni. Lagi ay kaba. Dayon, among lunch kay sponsored by LGU Sibutan. Thank you so much, LGU Sibutan, for our lunch. And sa mangga po, thank you. O, di ba, lamig yung mangga fresh. Di ba, lamig yung lunch, guys. Dami sa ibabaw sa waterfalls. So, mo eat sa me. Hindi kayo ah. Masa mo sudan, madam? Git-git na di ko alam ko. Masa mo sudan, day?
Kung bagay. Ay, lami kay hum. Tangka. Wow, social. Ikaw, Sir Chuk. Beef steak. Wala sa Ako kay rib eye beef steak oil from Australia. Di ba? May kayo. Guys, kung ano mo din, pwede nyo dalo yung mga pamilya. Pwede mo mag-picnic. Awat la o. Di ba? Ga-picnic sila. Pero dapat ulit nato, dano na to mga plastic talan nga mga basura. Okay? Wala ibilin nga mga plastic nga basura kay mato si Mother Earth. Aga gipaak na kong ulmigas. This time na sige na bye. Thank you for watching guys. Bye. Text.